ang gipanagna ni Propeta Malakias nga moabot ang manluluwas sa Israel, gadala sad og usa ka warning. Matod pa sa warning diri sa unang pagbasa, kinsa kahay makabarog sa iyang atubangan. Sama siya sa kayo nga magputli sa bulawan, mura siyag isog nga sabon nga iyang papution ang mga kasing-kasing sa mga tao. Nya giuna ra bag-mention ang mga pari. Putlion niya mga pari. Nganong ang pari may giunag mention sa unang pagbasa? Nganong dili man ang lektor? Ha? Hibaw mo? Awat sa ko kibaw. Di ay, ang leader man God. Ang leader yun mo'y mag-una. So ang putlion, ang kadtog yung pangulo, aron masunod og kaputli ang mga membro. Kay mo, ang membro mo'y putlion si Ginoo, niya ang leader hugaw, mahurot rasag ka hugaw ang mga membro. Mauna ko na nga tong presidente sa Pilipinas, hugaw sa tantanan. Kung ang atong presidente sa Pilipinas, limpyo, buutan, di kitang tanan sad. Hurot-hurot sa tagkabuutan o kalimpyo. Niya kung ang pari dinhi sa parokya, buangon, otro pang sakristan, otro pang lektor, otro pang mga liminister, mahimo sang buangon, way siguro, magkuyog pamig pamabae nga to. Kuyog pamig adtos buangan, adtos tarian, o kaha, adto mim dito magbuntagay sa imnanan. Kaya lagi, dependis leader, mo nag-mention dire. Nakaroon kinsa may pinaka-leader, pag-abot niya. Ang pinaka-pangulo yun nga pag-abot ni Jesus, mao ang pangulo sa panimalay, si Jose o si Maria. Mao nang pagtuman nila sa balaod, matinumanon kay sila sa balaod, pero sa ilang pagtuman sa balaod, gitagnaan ni Simeon, pagkugos niya sa bata, pagpanalangin niya ni Jose o ni Maria, iyag yung gispecify si Maria. Kining bataa, bantay niya, kay supako ni sa daghang mga tao. Nya ikaw nga inahan, nga nagmahal aning imong anak, nya supakon og maayos mga tao, mura ginang imong kasing-kasing og dunggabon og espadang duhay suwab. Ang kasakit mupikas sa imong kasing-kasing. Giwarningan na daan si Maria, mao to'y pagputli sa inahan. Para nako, kamong mga inahan, kay kamo magisuod kaayos mga anak, andam-andam na mo nga mag-antos. Kay kanira ba sa mga inahan, murasag mga himungaan. Paantoso na ganing ilang anak, labok gidayon, labok, bisa bahalag, way kapasidad, magpakamatay ko. Si Maria dili ingon anak. Sa dihang gibitay ng iyang anak, giplansang sa cross, wa masuko si Maria, kay nakahibaw na siya kung sa iyang role, ang pag-antos. Pero ang gisiguro lang yun ni Maria o ni Jose, nga si Jesus magtuman sa iyang misyon. Yaon sa may misyon, ang pagkamanluluwas, munang pag-uli nila sa ila, niingon dayon diri ang atong kuan, og mitubo ang bata na himong kusgan, na puno siya kinaadman og ang panalangin sa Dios diha kaniya. Mao ni ang misyon natong tanan nga mga binunyagan. Mao datong gadatag kandila, murag gi-repeat nato ang pagbunyag nga tagaan pud tag kandila. Nya unsa may isultis pare, inigdawat sa kandila sa ginikanan og sa mga nangugos, dili man ang bata mo'y nagdas kandila kay wa man toy umoy ang kamot ato. Ang ginikanan man og ang nangugos, unsay isultis pare? Katikista. Wa gyapon kay bao. Sige, wala na mo diha. Basta ingon ani ha, ingon ani ang isultis pare. Mga ginikanan og nangugos, kining kahayag gitugyan kaninyo aron magsiga kadunay. Kining inyong anak gihayagan na ni Kristo. Ampingi kini nga magdilaab kanunay diha sa iyang kinabuhi. Una siya. Nya unsa man pagpadilaab anang siga sa pagtuo diha sa kinabuhi sa bata.
Ayaw sige hatag og cellphone, ayaw sige hatag computer, ayaw padungga ng mga balikas, ayaw sige og kusi, ayaw sige hapak, ayaw sige pugos nga mo eskwela bisag way gusto. Hantod imo na lang kasab-an, imong yaw-yawan, unya ang tumong pag yun, imo pag yung hadlok-hadlokon, gusto mo magsige ra mong standby, gusto mo mahimo ra mong kargador, gusto ra mong magsige ra mong drive anang tricycle, gusto ra mong magsige mong drive anang habal-habal. Wa mo'y maayong kaugmaon, di mo mangiskwela. Ayaw na, di man na kinaadman. Si Jesus wa ka eskwela tungod sa ilang kapobre, kay didto sila nagpuyo sa Nazaret. Pero napuno sa kinaadman. Ngano man, kay si Maria nagtudlo ni Jesus sa mga pulong sa Ginoo og sa kinabuhi nga angay puy-an subay sa Ginoo. Mao man ni Roy wa gitudlo sa mga ginikanan. Kamong ginikanan dili na kinahanglan nga moingon pa ta ang inahan maoy kahayag. Unsa to? Ang amahan maoy haligi sa pamilya, ang inahan maoy kahayag sa panimalay. Di na mao. Ang ginikanan yun maoy kahayag sa panimalay sa ilang mga anak. Nya kun ang ilang mga anak nahayagan sa pagtuo nga Kristohanon tungod sa kinabuhi sa mga ginikanan, pastilan mudan-ag pud na ngadto sa uban. Dili na sila tighimo og kadaot sa uban og kangit-ngit. Gabi bitaw nagkatigom ang mga kahayag sa atong parokya, nag-General Assembly. Ang nanambong pulos-pulos gyud na ay kahayag. Mao to nga wa gyud mi mongit-ngit. Bisan tinuod og nanggawas ang mga pagbati nga bugat, hait nga mga pulong, habulan nga mga pag-ampo. Pero tungod kay natakdan man sa kahayag ang giistoryahan, kabahin man sa atong pista dinhi ni San Vicente Ferrer, kabahin man sa pagtuo nga gipanday o gipasa sa atong mga katigulangan dinhi nga milapas na gani og 100 years, ang pagtuo man, ang kahayag man mo'y gitumo nga mulambo unta sa parokya o sa kapilya, sa lumad o sa mga dili lumad, nindot kayog ending. Makahila kas kalipay. Mao to nga nindot kayo no ang among ending dinhi kagabi. Nya kay aprubahanan pa man ni Archbishop Palma, dadon man ni nako karong pila ka adlaw ngadto. Og iyang aprubahan, ako lang yang i-announce dinhi ang detalye sa among gikasabutan kagabi. Pero nindot jud kay akong feeling sa dihang nag-ana-ana may baagbay-agbay. Salamat kay Brad sa imong mga singhag, brad. Salamat kayo. Salamat kayo. Sis, salamat kay itong imong mga kuan ba? Nindot kay mga pulong nga mura kog hapit mo kuan. Ana. Oh, salamat yo. Mao nang ningon ring nga mura siyag sabon mo purify unya mo pagawas unsan mahibaw-an ang mga tinaguang mga hunahuna, di ba? Ingon si Simeon, o nahibaw-an gid gabi ang mga tinaguang mga hunahuna, nahibaw-an sad ang tinaguang mga kinaiya na idali mo sabot, na sa idugay mo sabot, pero sa ngadto-ngadto nagkasinabot. Anya nga naman di ay og dugay ta magkasinabot or dali ta magkasinabot, mao ba nay problema? Dili oy, ang problema makigsabot-sabot baka aron mo tubo ang atong pagtuo. Ug ilabihang nindota sa nahitabo kagabi kay dili man ang gihisgutan unsaon nato aron mag-away ta, kung dili gihisgutan man unsaon man pagpalambo ning atong pagtuo, unsaon man pag-preserve ang pagtuo ug ang mga debosyon ngadto ni San Vicente Ferrer. Nindot kayo mo na lahi gyud kung nagkuyog tas Ginoo. Wa na ni magkinahanglan doctorate, wa na ni magkinahanglan og professional ka, wa na ni magkinahanglan nga summa cum laude ka o na ka makasabot. Wa na. Ang gikinahanglan kinaadman nga espirituhanon. Mao bitaw nga ang gisgutan diri
ang Espiritu Santo mudadag kaninyo. Si Simeon og si Ana gidadagan sa Espiritu Santo, nakahibaw sila kinsa si Kristo, kinsa ning bataa, bisan ang uban wa kahibaw. Katong gabi gamiting ta diri, daghan magyatong wa kahibaw unsa gi kamatuoran hantod gani ako, wa man jud ko kahibaw kina kamatuoran diri, ug wa to muyag-yag sa ilang mga pulong kagabi dito na ko mao di ay. So daghan sang nanood sa kung hunahuna nga inanion siguro inano. So mo na ang among solusyon kagabi win-win solution. Dili to ingon nga ang usa mo gisunod, ang usa gi baliwa, wala. Win-win. Nag-abot sa tunga-tunga. Nag-abot diin malipayon ang matag kasing-kasing. Mao na kamo mga asawa ug bana aron ang inyong mga anak bahayagan ang inyong solusyon sa pamilya, win-win solution. Nindot kayo. Ano bang dili masunod ang asawa sa tanan, di sad masunod ang bana sa tanan, abot mo tunga-tunga. Ano ba? Mananglitan, ingon imong bana, lami man gini akong kabit day niya, di pa man nako mabiyaan. Win-win solution din ka. Sige, sa usa ka buwan, kausa ka buwan to, nya anhira ka dinhi sa laing buwan. Okay ra na nimo sa butang sa naglaing simana dali kausa ra sa kasimana day. Ana ba kay sakit man sad guys akong buot nga di ko kaadto kausa sa kasimana. Sige, at least di ako'y unom tuwa siya usa. O ana. Minsa di sa day usa lang overnight sa day. Hangyo ba panagsa niya. Ginagmay lang ana. Sakit-sakit na pero di na kay tanto. Akong sweldo day kuan lang 20% adto didto nya 80% ari nimo. Og magkasinabot mo diha nga di man pwede. Kaysa magbuwag gyud mo. Kaysa inyo na gyud hinuong wagtangon ang inyong pamilya, unsa na may kahayag nga makita. Sa sige nimong antos nga 80% ra sa sweldo imong gida nga unom ra ka adlaw sa semana mo'y makadug kas imong bana. Sa sige nimong antos ana nga mapaubsanon. Basin baya ang imong bana 100% na gyud naa na diha matag adlaw ug ang tanan niyang sweldo 100% na gyud. Ngano man wa naman siya trabaho. Kay paralyzed naman siya. Nya kanang mga kabit iuli man gid ang bana basta masakit na iuli gid na. Bisag doon na po na sila mga anak dito, nanana sila mga anak, iuli gid na ngadto sa asawa. Ang asawa gi maglimpyo sa hugaw ana kay wa naman di naman magamit no. Parehas namo iuli gid mi ngadto sa mga madre. Muna kasagaran sa mga pare nga nag-agas ng laway, ang madre gi tigpahid. Adto sa among mga retirement house. Sorry mga sister, salamat sa inyong kabuutan namong mga pare. Pero samtang buhi pa mi sister, wa mo'y labot no. Di bitaw joke lang na. Labot lagi apon, malipayon lagi apon. Kana bang Diyos nun gyud nga kinaiya. Nya mao niyang makita, dili ka ng away, dili ka ng pagbuwagay. O gabiig, sige pa miya itong away, pero hunumon taning parokyahan silapan tani. Ana ta to. Karon waoy. Oto, ako la jud ang i-announce once mapay na formalize kay basid sag mag-unat niya abot ito i-disapprove des obispo. Pero iampo ninyo nga di unta ba disapprove kay malipayon ba yatang bidesisyon ato hinaot unta nga di sad ihikaw sa atong talahorong arsobispo ug sa mga konsultores ang kalipay nga atong gibati dire niadtong desisyon nga gihimo nato kagabi sa atong General Assembly. Manindog ta.